So atuang tunan karon sa pinika topical sermon nga iuluhan kini og tulo ka pamaagi sa pagtubag sa Ginoo sa ato ang mga pag-ampo. Ug atong tukyon ini kagabion ang tulo ka pamaagi sa ang pagtubag kay natay gampo sa Ginoo atay mga request kunya kinahanglan nga dili ka madiscourage kay wa katubaga kunya kinahanglan masabtan nimo ang pamaagi niya aron nga bisag dugay kang gitubag still makapadayon ka sa imong pagampo pagpangayon niya. Mao ni giampo ni Apostol Pablo katulo ni siya makatulo ng ampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon pero walay tubag sa Ginoo magigsuon. Ang tubag dinhi niingon ra nga iya ang Ginoo igo kanimo ang akong grasya kay sa imong kaluya makita sa higpit ang akong gahom. So karon atong tukion ang una ding pabaagi sa Dios may igsoon sa pagtubag sa atong pagampo. Ang una dunay tubag sa Ginoo nga no dili yun niya tubagon. Sumala sa imuang ganahan gyud unta nga tubagon. Pero naagi tubag sa Ginoo nga no. Nganong no man ang tubag sa Ginoo? Dinhi sa maong gikutlo nato. Gusto ni Apostol Pablo nga kuhaon gyud yan ipangayo. Kuhaon gyud. Pero wala kuha sa Ginoo. Kung dili giingnan sa Apostol Pablo nga akong grasya nga nani mo igo na nga makaharong sa unsay gibutang sa tanas diha sa imuha. Kaya namay ka nakahasol ni Apostol Pablo ini sa iyang physical ba sa iyang place. So giingnan sa Ginoo nga kana akong grasya makita na sa panahon nga huyang ka. Pero ang gusto ni Apostol Pablo nga makuha gid tato. So sa today pagampo day mga kadyanisi na day mga panahon nga nagtuota nga inaniyon yung pagtubag sa Ginoo pero naitubag sa Ginoo nga no aron nga ma-display ang iyang gahom sa imo o sa kuwang kinabuhi. Inagit tayo mga kahuyang nga sa dihang huyang ta diha mo gawas ang gahom sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diha ta makat mo og salig kung huyang ta sumugawas ang gahom sa Dios sa panahon nga huyang ta. So no. Okay? So anong no man? Tungod kay ang plano sa Ginoo mas maayo pa kaysa atong plano. Okay? God's plan is better than our plan. Kay sometimes gusto ta nga Lord kung tubagon nimo ni mao ni akong plano sunod. Mao ni inaniyon pag matubag na ni mao ni akong plano sunod. Nakay gihan-ay nga plano kung puri kaso tubagon ka sa Ginoo. Pero hinumdum igsuon usahay ang siran ta sa Ginoo no kay ang imong plano dili siya gusto nga mo'y matuman. Gusto siya nga ang iyang plano mao'y mapatuman sa imong kinabuhi. Muna dapat dili kita madiscourage kung naa kay gampo nga way katubagan. Actually gusto ang Dios nga ang grasya niya, ang gahom niya nga naa sa tong sulod gusto siya nga ma-display na sa panahon nga naatay ipangayo pero wala niya tagda o wala niya tubaga. No? Naana nagibutang ang Diyos sa tuwa nga gusto siya nga ma-display. No? Ma-display ang iyang gahom. Now, ato ka sunod nga pamahagi sa Diyos. Okay? Naapoy tubag na nga yes. Tubagon kita. Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Kanunay na nato ng katong panokto, pangayo o pangita. Tubagon kita. Okay? Yes, ang Ginoo mutubag yun sa atong mga request. So, nanuman nga tubagon gito ta sa Ginoo. Tungod kay gusto siya na ang iyang kaayo imong ma-appreciate. Ang iyang pang panalangin imong ma-appreciate ka. Mao nga tubagon po ta niya. Kalabanan sa atong mga request, yes gid ang Ginoo. Talagsara kayo nga muno ang Ginoo sa atong request. Katong mga no nga wala na tubaga, kay gusto sa atong ang iyang gahom ma-display. Sama ini ka Apostol Pablo. Okay? Pero kalabanan, yes yun ang iyang tubag sa tuwa.
Kay gusto siya nga ang ihang pagkamayo ma-appreciate yun nato. And last, ato tas ikatulo, ang ikatulo nagkinahanglan og paghulat. Wait. So una, no. Kaduha, yes. Katulo, wait. Paghulat. Isaiah 40 verse 31. Ang English ana, those who wait upon the Lord shall renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. So, ang wait dito, naghulugan ka na o ka na pagsalig. No? Paghulat. Okay, wait. So, nga namatay gi-ampo sa Ginoo, niya, di man dayon diha ihatag. Dili man dayon niya itagbo sa tuwa. No? Anong paulaton pamantan niya? Tungod kay ang God's timing brings maturity. Manini. God's timing brings maturity. Ang timing sa Ginoo, gusto siya nga, ang timing sa Ginoo, nagdala kini og pagkaamtong. Sama sa mangga. Mangga. Diba, gusto mo ikamukha ang mangga kung hinog. Mas lamig mag yung kano ng hinog, di ba? Pero imong po ng mangga, lingkod pa. Dili ka makatagamdam o tamis. Kung lingkod pa, imo nang dala dilingon o kukpo. Inani ang ikatulong pamagi sa Ginoo nga pahulaton taniya. Nga nang pahulaton taniya? Aron kita makatagamdam sa katamis sa iyang tubag. Amen? Muna nga, kung nagayampo, wala pa gani ihatag, basi nabilong na sa pahulaton ka or nabilong na sa no nga i-display niyan yung kahong. Okay? So, ulat lang. Kay ang tubag sa Ginoo tamis pas mangga. Kung timing na gina sa Ginoo nga iya ginang ihatag nimo tubag, tamis kayo. Manang gusto ang Dios nga matagamtaman ginato ang katamis ng tubag. Kay kung dali-dalion magurato, sus magkulima tao kauntag mangga. Kaon mangga tamis niya ang ipupo nimo, gidalik man nimo kana bang ilaw, aslong pa. Okay, God's timing brings maturity. And that's why kinahanglan tang mo hulat. Okay? So dili ta pwede gid nga mamugos sa Ginoo. Kaya ang timing sa Ginoo may tabo sa tuwa. Manang sa kuwan parang daan, ini Ecclesiastes na tuwangan pa, there is a time for everything and a season for every activity under heaven. Kaya itong ibang ako, nanay timing gina, naginay time, naginay season nga moabot ginang imong ampo. Ayaw lang pag-apura. Kaya si Abraham bitaw nga gisaaran sa Ginoo o anak, wala man nag-apura si Abraham. 25 ka tuig sa panabot ang saad sa Ginoo kang Abraham. Timing dito. Ano man, aron si Abraham magsuro sa iyang pagtuo. Kani magkung dugay tang tubagon, o ni makapahamtong nato sa pag-alagad. Ayaw ikapangluod nga magkatubaga. Kaya ang purpose sa Ginoo, mahamtong ka. Ikaw ako mahamtong sa pagkamay ng puod. Dili ka mahamtong o dito katubag. No? Kay kanang diktuan kong tubag, mo man ay kinaya sa bata. Pero itang bata mangayo. Ganong muhilak na siya kay gusto dahil siya nga buligid-ligid siya, tindak-tindak siya. Kaya nga naman, inaya sa bata nga magdali Pero kung hamtong ka, sus, di ka man pinataw Kung nakay pangayon, hamtong na ka, pag di katagaan, muhulat ka. Dili mo taparius bata nga muhilak kung di tagaan. So, dili gusto ang Ginoo na dili tahamtong. That's why, ang yan katulong pamagi, na ay pamagi niya sa pagtubag na pahulaton ta. Aron nga, kung makahulat ta, pag makita na sa Ginoo nga takos na yung kasaymuhang ipangayo, diyan na ang timing ayan hatag ni mo. Amen? So, mula nga ito ang pahinumdum sa itong mga ingalampo sa Ginoo. Inumdum itong tulo,
nga yes, no, and wait. Kanang-tanan pareho ng tubag sa Ginoo. Ug kanang tulo ka tubag puros na ay purpose ang Ginoo. Dili na may nana kung walay purpose si Lord. So that's why kung unsa imong request, gaging ulan ang ito yung semana, na magaling ito ba, salamati si Lord, thanksgiving, prayer. Kung naay ipahulat ka, pagpailog, padayon sa pag-ampo, kaya ipahulat ka. O kung no, yun, pila na katuig ni mong inampo, wala pag yun. Susiha sa imong kagalingon kay naay gahom ni Lord o grasya ni Lord na gusto siya nga imong ma-appreciate, ma-display sa imong kinabuhi. Okay, so God bless Genesee family.